Adto sa mig sentro ha kay nasi Elias ba araw man nay concert niya nanaw mi. Kasi mong kauban. Ako ra mga barkada. Unya, mag-shot mo dito. Gamay ra gud. Uli ra dayon mi. Sige, sumalig lang ka diha pagawa sa pultahan, di ba impas yun ka? Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.